Hello mga langga, magluto ta og minatamis nga langka or nangka sa Cebuano. Karon ibutang na nato ang nangka nga gislice nako pa cubes. Nako na siya gigagmay. Nindot ni siya mga langga ibutang sa biko or bibingkang malagkit. Karon gibutang na nako ang brown sugar. Bana-bana ra gid na mga gamay-gamay jutay kaysa nangka ang akong sugar. Karon gisigahan na nakong kayo. Hinay lang ang kayo mga langga kay mapagod man ang sugar. Karon i-mix na to og tarong aron masagol ang iyahang sugar ug ang nangka. Katupad ning gi-harvest nako last week. Ako lang gibutang sa refrigerator kay gituyo na ako nagsobra kay di man na maun sa ibutang sa freezer bisan pag pila ka bulan. Tabunan usa para matunaw ang iyang sugar. Karon taod-taod na akong giukban nigawas na ang iyang liquid. Tungod sa sugar hasta ang nangka na man sab nay liquid. Mga 40 minutes na akong pabukal. Hapit na maluto na mga langga. Daghan pa man siya og liquid. Kana siya naluto na. Ni sticky na.